Ang Department of Public Works and Highways mitataw nga lig-on kayo ang SRP tunnel o gaway angay kabalaka ang taliwa sa mikatap nga hulagway kiron sa social media sa nakitang mga cracks kung pagpangliki sa maong tunnel o subway. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bob, naukay karon ang mga netizens human mi-circulate ang hulagway sa mga cracks sa ceiling sa SRP tunnel. Mikatap karon sa social media kini mga hulagway sa nakitang pagpangliki sa SRP tunnel o subway sa may southbound lane. Subay niini daling gipasabot sa Assistant Regional Director sa DPWH 7 Mario Montejo nga ang nakitang mga pagpangliki mga hairline cracks lang mugna sa kainit sa panahon. Apan midako lang kinitan-aon tungod sa adhesive nga gibutang nga kabahin sa preventive maintenance. Karakteristik gud sa concrete mo expand na siya kung mainitan, mo contract kung kuan. Mo na normal na siya sa kuan. Bisan gali sa wall na mga cracks tungod sa ato ang climate na. So hairline cracks are normal and rest assured nga kanang mga atong trabaho diha kasi contractor man Japanese contractor ang naghimo na. Dugang sa Assistant Regional Director nga lig-on ang SRP tunnel o gani makabarog kini bisan sa linog nga may gikusgon nga magnitude 10. I've seen personally during the construction diha nga rigid gud gayo. Rigid gud gayo. The slab nga sa roadway gud. That's too layer. Mato ni Montejo, matag karon og unya, mopahigayon sila og monitoring sa subway. Kasamtangan karong nagpahigayon ang DPWH og retrofitting sa viaduct. Busa way angay ikaalarma. Ganiha, may mga kawani sa DPWH nga padayong nagtrabaho sa southbound lane sa subway og temporaryo kining gipasirad-an ngadto sa mga motorista. Bob, panawagan karon sa taga DPWH ngadto sa mga magmotorsiklo nga likayan lang ang pag-agi sa SRP tunnel tungod kay kusog kaayo ang mga sakyanan nga mangagi dinha og delikado kini sa disgrasya. Bob, thank you so much, Mai, sa imong live report.